Job Kapitulo 28, Gidayeg ang kaalam. Adunay mga mina sa plata, ug adunay mga tunawanan sa bulawan. Ang mga tawo magminagputhaw og ang tumbaga tunawon gikan sa mga bato. Usisahon nila ang naglugitom nga kangitngit. Uting kayon ang kinahiladman sa yuta, ug kubkobon nila ang mga bato diha sa kangitngit. Layo sa mga puloy anan ug agianan sa mga tawo, magmina sila, magtrabaho taliwala sa kamingaw, ug ilalom sa mga lungag magkumbitay sa mga pisi. Ang mga tanom nga atong kanonon motubo. Sa yuta, apan sa ilalom sa yuta ang tanan bugwalon ug dugmokon, may mga sapiro ang mga bato, ug may bulawan diha sa abog niini. Walay banog nga makakita sa dalan paingon sa mga mina, ug walay agila nga makalupad ibabaw niini. Walay leon o bangis nga mananap nga moagi niining mamingawng mga dalan. Kubkobon sa mga minero ang mga batong bantilis, ug bugwalon ang mga bukid, samtang maglungag sila sa mga bato, makaplagan nila ang mga bililhong bato. Kaloton nila bisan ang tinubdan sa mga suba ug dadon sa gawas ang mga natago. Apan hain man ang tinubdan sa kaalam, ug asa man nato hikaplagi ang pagsabot. Ang kaalam wala diha sa mga tawo, ug walay nasayod sa matuod nga agianan padulong niini. Ang kahiladman sa kadagatan nagtug-an nga wala didto ang kaalam, dili kini mapalit sa salapi ug bulawan. Dili kini mapalit sa labing maayong bulawan sa offer o sa mga alahas. Mas bililhon kini kaysa bulawan. Sa sanggaanan na bulawan o sa labing maayong bildo. Bililhon pa ang kaalam kaysa mahalong bato sa dagat, sa kristal o sa ruby. Ang labing maayong topasyo o lunsayng bulawan sa Ethiopia dili ikatandi sa kabililhon sa kaalam, nanhain man diay ang tinubdan sa kaalam. Asa man nato hikaplagi ang pagsabot, walay binuhat nga makakita niini, bisan ang langgam nga naglupad. Bisan gani ang kamatayon ug kalaglagan miingon nga igo lamang sila nakabalita bahin niini. Ang Dios lamang ang nasayod sa dalan ug sa dapit diin atwa ang kaalam, kay makakita man siya bisan sa kinasuokan sa kalibotan, ug sa tanan ilalom sa langit. Sa dihang gihatagan sa Dios og gahom ang hangin, ug gilatid niya ang gidak-on sa dagat. Sa dihang gimbutan sa Dios asa mahulog ang ulan ug asa moagi ang kilat, mao kadtong higayona nga gibutyag niya ang kaalam ug gisulayan ang bili niini, natugkad niya kini ug iyang gikahimut-an, unya ang Dios miingon sa tawo, kahadlok ang Ginoo. Aron ka magmaalamon, biyay ang daotan aron ka makasabot.